man, mabisita raman ko ninyo. Hiningaw ko sa bata, dadagod sad sa ato, good. Gusto lang kong mabisita sa akong apo. Ma, pa. Pasin na yung makadungog. Gusto ka mabukid ka? Hala, sige na ma. Paghuwat lang ako dito sa auto, ha? Please lang. Ma, anha lang sa kadiha, ha? Kaya mananghid lang ko dito sa sulod. Daijin. Ipaliw kong sulti ni Shindy na mulakaw ko. Kaya ako yatong si mama tamo. Okay. Kunyang saan dito ituyo ni Mama Sanderi? Kadali ra kong muuli niya. Musta lang ko dire. Oy, by the way, di ay Elmer, kumusta man ang panagsuroy niyo sa imong bata? Ina ni Inday GP. Okay man. Mo ba mas maayo noon kay kabalo ka? Ug ari diri si Inday GP, magsurok man ko ang iyang dugo ni Ma'am Per. Mo ba? Permi man na siya sa puton. Mo bitaw ako tong gidagang bata. Anyway, sige Daijin ha, kay naghuwa pa tos mama dito. Sige. Basta ay kalimut ha, ingnan si Shane. Okay. Sige. Sige, kay had pa din akong buwak sa grupo. Ma, please. Ayaw nang nigos ba ha? Noon sa magawi, ano mong idahot na ako akong apo? Aw, kung mauning storya ha ma, saman, ako ang sa storyahan sa tinuod. Ayaw na. Ayaw na. Manood ka na po. Mamatay siya ko sa kaong. Ayaw pangitagdaan nga, magduda na noon sila. Sige, dili na kong anilin. Pero, asad sa ato ang bata. Bisit dahil sad ko ninyo. Tanaon lang ma. Mag-start na ba ako work this week? Kanya, igo na ako nag-comply sa mga requirements. Basta, dadagid ang bata sa tuwa. Gusto kong masuot sa akong apo. Hala, sige. Basta na tugos ba? Hala. Katog dayon JP. Kapoy amo suroy-suroy mi gwapo. O kinsa may magisultihan ana? Ako? Dili ko interesado. Basta mahitungod ng imong anak. Hibong lang Jinjing. Panangga Elmer JP. Ikaw noon Mama Pearl. Hasta po Shinper nga pamilya ni JP. Di noon panangga bata. Ha? Family ka dyan. Unsa to? Nangayo kag pagpangga sa imong anak? Hoy! Imo pa ng paligsan? Malipay pa ko! Talo nagbalas! Di jud si Aika. Looy JP Mama Pearl. Hoy, Jinjin! Ayaw na kong butsi ta! Mahimot pa! Pahaway ta! Bakit doon na kagibuhat rin? Ka, lesson plan? Kailan ay kang lesson plan? Oh, at naara ay Mama Pearl. Awa, lesson plan. Kano, bugira kay ka? Abi kag gitsuturan ka dito sa probinsya? Manghabog ka kamao ka mo basa, lesson plan. Tawat ko! Tawat ko sa bangan! Perla? Nadugo inyong panagsulti ni Jinjin kaganina. Nagpalimos sa kaluoy si Jinjin para kang JP. Huwag makuha nga kaluoy, gikan ako ang anak sa baliw, ma. Kadiyot. Murag. Murag ano sa per? Si Jinjin, ma. Sa kong tanang murag.
Tarong kaayo ng limpyo. Murag dili retarded. Muna akong giingon ni mo, Perla. Kung wa pa ninyo hikawi si Jinjin na makakaton, sa katunan sa ka-normal nga tao, kung tingali inyo pang kita-eskwela, sa gamay pa siya. So, dili ta mo sangkot hindi nga mahimos nga usa ka illiterate. Tingali usa na siya ka professional karon. Professional ka dyan, ma. Ma, abno si Jinjin. Hinay ang dagan siyang utok. Oh, hinay ang dagan sa magpangutok ni Jinjin, Perla. Pero, ginalay ko siya pagtudlo sa angay makatuanan so sa ka-normal na tao. O, adi mo, makamao na ba siyang mangluto? Dili ka lang musalig niya. Pero kung hatagan mo siya gigayon, makapanghambog na ko. Pero dako ang improvement sa nahimo ko kang Jinjin. If why ay Perla, makamao na mo suwat sa tanan si Jinjin. Makamao na ganing mo basa. Bisan gani sa English. Makasabot na siya. Well, saludo ko ni mama. Maayo kang maestra, may ka mo explain. Pero ako ma, sorry. Tikon kaayo ko. Maong ako, wa na lang ko maghago pa ni Jinjin sa pagtudlo. Kinibaw ko. Tudloan ako siya. Wa ko gani ko kasalanan. Mauna ang dakong sayop nga nihimo mo sa imong pagkainahan, Perla. Pero lisod na ako riyan. Kay dako na si Jinjin. Nag-homestay na si Jinjin. Ako siyang patakon og placement test. O may nga mo diretso niya sa high school. Kay nakasiguro ko, Perla, nga layo na kaayo ang naabta ni Jinjin suma sa akong pagsakripisyo pagtudlo kanina. Salamat, ma. Oh, makita ko man sab na. Nausab na ang iyang bilistihan, ang sinudlayan niya siyang buhok. Medyo okay na. Pero, ang wa mausab, ma, ang iyang sinultihan. Muna nakadesign ko, ma. Nakauna-una ko nga, kutob lagit siya ni Ana. Kutob lagit siya diha. Retarded. Ma? Ibahiyong ka naman ko diha. Mara magsalap tulong kayo mong pahiyo, ma. Matubag na ka ng mga pangutana mo, Perla, sa umaabot ng mga adlaw. Whatever, ma'am. Perla, nalipay ko nga may balik ka na pag maestra. Ma, medyo nalubong na ang eskandalo ng magibuhat ni Vincent. So, padahin ko sa kong pagmaestra. Ma, if you'll excuse me, medyo nagdali ko. Ug mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga pagkulang